Tulog ka semana human gipahapla sa Bagyong Odette ang kabalayan sa dakbayan sa Talisay. Apan, daghan paghihapon ang naglisod pagpabarog balik sa ilang mga Pinoy-anan. Ang dugang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, Alan, sa gihimo nga validation sa Talisay CSWS, anaas sa kapin 4,000 ka mga panimay ang totally damaged o posible pa kining musaka kay padayon pa man ang gihimo nilang assessment. Bisan ginama sa mixed light ug concrete materials ang panimay ni Danilo Villesa usa ka senior citizen ug sa pamilya siyang anak apan gipahapla gihapon kini sa Bagyong Odette. Yang ngungo nila nga wa nay tubig ug kuryente. Maglisod pa gyud sab sila pagpabarog og balik sa ilang balay nga nahimutang sa baybayon sa sitio Asan 2 sa Barangay Poblasyon. Usa lang ang panimay ni Villesa sa 22 ka mga panimay sa mga lugar nga hingpit yung naguba. Apektado usab ang ilang pangita kay ang ilang mga pambot ug sakayan halos man madugmok. Tungod ni ini, mihangyo sila ug bisan gamay lang nga tabang pinansyal. Problema tanan, hurot yun, das ng kuryente wa na tubig. May kaon ay ginagmang ayuda. Maura sa taon. Bisan lang tuod og katubang nga maka bisag temporary lang usa ba. Nga makabalhin mi kung makinaon sa nang adto. Wa amgid. Di ko katuog magabi magunahon na ni. Gipaigo-igo na lang nila ang relief packs nga gikan sa mga pribadong sektor ug ang sinakong bugas nga gikan sa City Hall. Matag-buntag usab magluto ang barangay alang sa mga biktima. Mitabang na si Kapitan Edward Alisna sa Barangay Poblasyon sa pag-follow up sa City Hall ug sa tabang sa nasudnong kagamhanan. Ang among yung priority yun sa among mga resolutions kanid yung pag-recover aning mga tao tang wala pay kapuy-an. Kay luoy kayo. Katong nagkatawa pagbadlong nato nga atong gikuan yun nga pabakwiton naghilak na. Apan mato di Talisay City Social Welfare Officer Filipa Solana, naghuwat pa sila sa lagda nga mao'y basihan sa pag-apod-apod sa tabang pinansyal. National Agency sama sa sila program, pamo sa gipaabot ko kung sa pamahagi o sa tamo kuan sa tuang LGU o kasi si National ba si DSWD o si NHA o sa ilang mga program o para mausap. Para mausap. Sa labing ubahing data sa Talisay City Social Welfare and Services, kapinilang sa 4,000 ka mga panimay ang totally damaged. Hinon iyang gibutyag ni Solana nga posible pa kining motaas. Samtang kapin-usab sa 30,000 ang partially damaged. Samtang Alan, gipabot pa usab sa Talisay CSWS ang ilang request ngadto sa DSWD-7 alang sa 20,000 ka mga relief packs. Sa inisyal nila nga nakuha na anay 2,000 ka mga relief packs nga naa karon nila sa Talisay CSWS. Alan? Daghang salamat, Femari Dumabok.